Kauban sa paglambo sa Dakbayan sa Bayawan ang pagdaghan usab sa mga motorista mapabisita man o lumulupyo. May tungod niini ubay-ubay na nga mga salakyan ang makita sa kadalanan nga angay pangandaman aron malikayan ang problema sa trapiko. Gani sa pagbisita sa Dakbayan ni LTO Region 6 Director Rolando Ramos kaniadtong Oktubre 7, misaysay siya nga andam siya nga mutabang sa paghatag og mga ideya aron malikayan ang problema sa trapiko sa Bayawan. Personal gayod niyang nahinabi si kanhing kongresista o kasamtangang mayor Pride Henry Teves kun diin gipresentar niya ang iyang mga plano bahin sa traffic management. Usa sa mga plano nga iyang gihatag mao ang pagbutang og specific hours nga mo-load og unload ang mga truck og pag-implementar og truck ban. So, I am here now because I want to help decongest the traffic. One problem that is being hurried up is kanang pag-opening unya sa Pure Gold. Then the removal of all tricycles from our environ sa atong public market. Of course, that is a very big problem. So the very first suggestion nga kung ingon nila is to develop itong atoganing may nata-existing development nga diya. Lapos dito sa Maninihon ba ni? Kaling sa rural bang kilid bitaw? Oh, diyan napita na. No, sa populasyon. Ang ginawa ko sa mayor nga, if possible, do the immediate development there. Mahala o sa temporaryo, basta atutanan ang traffic mo ito. When I say traffic, motor vehicles from tricycles, vans, trucks, kamo standby, then there should be and specific hours for big trucks to load and unload on our major streets. So, if they cannot go with it, they should not be allowed to get inside Bayon City. Kung may mo, then ako pong ipropose sa ila nga there should be a truck ban nga i-apply for Bayon. So, hopefully there will be an annual sticker for this. Not just trucks, mga gagmay po na ito nga mga light vehicles ba. So, all will be there at the development sa dinhi sa poblasyon mo na no Bayawan na sa Kilid Rural Bank. So musa na initial karon, then the next 3 or 4 weeks I will now give the total of what is traffic management involving all employees concerned, the public safety office and all other policemen na gustong i-deputize for LTO deputation. You know me well, no? Dugay kay ko this Bayawan, no? Told the Bayawanons, no? And told those that are listening to me, please heed of whatever the city's decision is. Kasi dil ni individual nga kayuhan. Kayuhan ni Satanan, no? And traffic is worsening now. Starting to worsen here in Bayawan. Nakita na ko na. So, kamo mga Bayawanon, dapat may balo na gidunta mo aning unsay mga pros and cons aning traffic with regards to violations, sanctions, the how to do it, when, and the usage of the helmet. Mugo na siya pinaka. Part of traffic management is enforcement. Without enforcement, magunsa man ang inyong balaod trapiko direk din i-enforce. So, kamuunta mga Bayawanon, as hangtod karon dapat may balo na gumukun sa traffic nga mga regulasyones. Yes, of course, I would have not been here if not because of your energetic mayor. No? I am here personally. Even if I am out of Region 7, konsensya na ako din. Dari ko sa Bayawan na ilan. So, muan ninyo kong Bayawan, mahalag mo encroach kong dutay sa Region 7. Si Mayor, suportado good ang tanan nga plano. Especially now that we have initially talked with your public service, a public safety officer. The immediate thing to be done, the next 6 or 2 years nga mga buluhaton, hantod 5 years, because in 5 years na naniresulta. All of these plans are being supported by our city mayor. Atol sa mga pagbisita, gidayeg ni Regional Director Ramos ang pagpaymutang sa dugang kadalanan o pagpahapsay sa Bayawan Boulevard nga pwedeng mahimong alternate road. Giawhag usab niya ang katawhan sa pagsuporta o pagkooperar sa tanang mga programa sa LGU Bayawan kun diin ginalantaw na sa kadaghanan may tungod sa maayong pagpangulo ni Mayor Teves. I repeat, no? This is not for an individual. This is
for all of us, the city of Bayawan, you cannot deny Bayawan is now being looked into, not just on your waste management, but on all the aspects of Bayawan, City Mayor Henry Pride Teves, managing the city. Nakita ninyo, daghan kayong mga plano, niya, og magsigi mo og kamaot, kamo taga-Bayawan, wag mo yung sinso. No? So if you want to still be ignorant, then what am I mo? Ang edukasyon mo suffer gyud. Kini usa lamang sa mga lakang ni Mayor Teves aron mamintinar ang kahapsay sa Bayawan bisan pa man sa paspas nga paglambo ni ini. Alang sa Cable TV6 balita, kini si Judan Empeño reporting. Kini si Judan Empeño, iBayaw, Bayawan.